Welcome sa Mag-Korean Tabay! Ang atong topic diri ang video kay ang Chapter 2 or Lesson 2 sa Hangugo 표준교재 or Korean Standard Textbook 1. Sa unang lesson, gidiscuss na nato ang Hangul or Korean alphabet kauban ang moum or ang vowels. Diri sa atong ikaduhang lesson, ato apong i-discuss ang chaum or ang consonants. 한글리는 19개의 자음이 있는데 평음과 격음 14개와 경음 5개로 나뉩니다. Ang 19 consonant daw sa Hangul kay divide into 14 lenis. Lenis is Latin word for mild or smooth, and 5 fortis or 40s means in Latin strong na siya. Sa atong video dito sa consonant or second video nato, gidiscuss nato dito ang atoang chaum or atong consonants kay 19 ka book, gidivide og 14 ka katong basic consonant and then 5 ka double consonants. So mo ni siya si 14 lenis katong 14 ka consonants and then the 5 fortis katong 5 double consonant. Chaum il or consonants 1. So karon praktisa nato og sulat ang 14 consonants. 자음과 모음을 큐함하여 읽어주십시오 or read and write different combinations of consonant and vowel. Karon praktisa nato sa pagsulat ang kombinasyon sa moum or vowels and chaum the consonants. So kung mapansin nato sa taas nga part na ay mga vowels. And then sa left side na part na ang mga consonants. Sample ana si giyok. Pag si giyok parisan siya sa taas nga vowel nga a mahimo siyang ga. Sa ya mahimo siyang kya. Sa o mahimo siyang ko. Sa yo mahimo siyang kyo. Sa u mahimo siyang ku. Sa yo mahimo siyang kyo. Sa u mahimo siyang ku. Sa yo mahimo siyang kyo. Sa u mahimo siyang ku. Sa i mahimo siyang ki. Isa pod ka example ana si Neon. Si Neon pagparisan siya sa taas nga vowel nga a mahimo siyang na. Sa ya mahimo siyang nya. Sa u mahimo siyang no. Sa yo mahimo siyang nyo. Sa u mahimo siyang no. Sa yo mahimo siyang nyo. Sa u mahimo siyang no. Sa yo mahimo siyang nyo. Sa u mahimo siyang no. Sa i mahimo siyang ni. Ato ang praktisan sa pagsulat ang mga musunod nga consonants kauban ang mga vowels nga naa sa taas.
2과 한글 익히기 2번째. 자음 1. 연습 1번. 다음을 읽으십시오. 1, 가수, 2, 아기, 3, 네모, 4, 다리, 5, 소리, 6, 모자, 7, 아버지, 8, 사자, 9, 새우, 10, 지우개, 11, 치마, 12, 코, 13, 타조, 14, 포도, 15, 호수. 2번. 다음을 읽으십시오. 1, 가, 다, 마, 사, 2, 바, 나, 라, 자, 3, 차, 카, 타, 파, 4, 초, 코, 토, 포. 3번. 다음을 듣고 맞는 것을 고르십시오. 1, 노래 2, 자요 3, 새우 4, 포도 5, 기자 6, 고리 7, 코 8, 타요 9, 허리 Jaum E or Consonants 2. Sa ato ang ikaduhang video nga entitled Consonants, atuan na pong napraktisan sa pagsulat ang mga double consonants. Karon ato ang balikon sa pagpractice og sulat ang ato ang double consonants. Ini nga mga mosunod nga consonants na ay duha ka pamaagi ani sa pagsulat sama ni giyok, neon, giyot, chiyot, o giyot. 자음 2. 연습 1번. 다음을 읽으십시오. 1, 까치, 2, 어깨, 3, 귀뚜라미, 4, 뿌리, 5, 아저씨, 6, 찌개. 2번. 다음을 읽으십시오. 1, 까, 따, 빠, 싸, 짜 2, 꼬, 또, 뽀, 쏘, 쪼. 3, 꾸,
뚜, 뿌, 수, 쭈, 사, 끼, 띠, 삐, 씨, 찌. 3번. 다음을 읽으십시오. 1. 가, 카, 까. 2. 다, 타, 따. 3. 바, 파, 빠. 4. 자, 차, 짜. 5. 사, 싸. 4번. 다음을 듣고 맞는 것을 고르십시오. 1. 까요, 2. 짜요, 3. 커요, 4. 싸요, 5. 부리, 6. 바빠요. Patchim or final consonants. Sangdigat, sangbiyup, sangjiyatırıl, 제외한 모든 자음이 음줄 끝에부터 받침으로 쓰일 수 있습니다. 그렇지만 받침을 다음이 7개로만 소리가 납니다. Meaning, tanang consonant except sa sangdigat, sangbiyup ug sangjiyat kay pwede mahimong final consonant or naa sa ubos sa syllables mo na siya final consonant. Pero, naalay 7 different ways of pronouncing it. So, naalang siya 7 ka-pronunciation ang tanang consonants. So, naatay kulja or letter, umga or sound value, and then ye the example. Unang example, ang giyok, sanggiyok, ug ang kiyok. So, ang iyang sound value kay K. So, sample niya is ak, ak, ak. So, ak lang siya pagbasa tanan. Maskin pa og si giyok, sanggiyok, og si kiyok ang naa sa batchim niya or final nga consonant. Kaduhang example nato si Neon. Si Neon, N ang iyahang sound value sa final. So, an pagbasa sa example. Ikatulong example nato kay ang diget, tiyet, shiyet, sangshiyet, jiyet, chiyet, hiyet. Ang ilahang sound value kay T. So, ang pagbasa sa examples kay at. At. Ang ikaupat nga example kay ang real. Ang iyahang sound value sa batchim kay L. Ang pagbasa sa example kay al. Al. Ikalimang example kay ang miyam. Ang iyahang sound value sa batchim kay M. Ang pagbasa sa example kay am. Am. Ikaunong nga example kay ang biyop ug ang piyop. Ang ilahang sound value sa batchim kay P. Ang pagbasa sa example kay ap. Up. Ikapito nga example kay ang iyang. Ang iyang sound value sa batchim kay NG. Ang pagbasa sa example kay ang. Ang. 받침에는 자음이 2개 수인겨 받침에 있습니다. Or, double final consonant is a word with 2 consonants. So, sa ato ang second video nga consonant, wala nato na discussing double final consonant. So, natay mga example sa double final consonant. Kini sila to mga words, Korean words nga naay double nga final consonant. Pero, isa lang ka consonant ana niya ang naay sound value. Unang example kay ang kap. Ang kap na siya'y duha ka batchim or final consonant, which is ang biyop ug ang shiyet. Pero sa pagbasa ni ini, ang biyop lang ang atuang basahon ug silent ang shiyet. So ang pagbasa is kap. Kap. Ikaduhang example kay ang nuk. Nuk or soul. So ang nuk na siya'y duha ka batchim. Ang giyok ug ang shiyet. Ug ang giyok lang ang atong basahon and then silent pod ang shiyet. Ikatulong example kay ang dak or chicken. Ang dak na siya'y duha ka batchim, ang real ug ang giyok.
So ang giyok lang ang atuang basahon ug i-silent ang real. Ikaupat nga example kay ang muk. Muk or share. Ang muk naa siya'y duha ka batchim which is ang giyok ug ang shiyot ug ang giyok lang ang atuang basahon. Ikalimang example kay ang nulda. Nulda or wide. Ang nulda naa siya'y duha ka batchim sa null. Sa first syllable which is ang null. Naa siya'y real ug biyop sa iyahang batchim. Pero si real lang ang atong basahon ug silent ang biyop. Ikaunom nga example kay ang ikta or read. Ang ikta naa siya'y duha ka batchim which is ang real ug ang giyok. Sa iyahang una nga syllable which is ang ik. Ang ato ang basahon kay ang giyok lang ug silent ang real. Last nga example kay ang manta. Manta or many. Ang manta naa siya'y duha ka batchim which is ang niyon ug ang hiyot. Ang niyon lang ang atong basahon ug silent ang hiyot. Sa atuang double final consonant naatay duha ka sound registry. Sa first sound registry, ang una nga character lang ang atuang basahon. Sa ikaduhang sound registry, ang second or ikaduhang character ang atuang basahon. Taumul ilgo susipso. So mag-practice ta og basa og pagsulat sa mga musunod. Check. Back. Nun. San. Ot. Kut. Biol. Mal. Sam. Tal. 받침 연습 2번 다음을 듣고 맞는 것을 고르십시오. 1. 곰 2. 달 3. 목 4. 방 5. 산 6. 잎 3번 다음을 읽으십시오. 1. 책 식사 마지막 2. 눈 편지 손수건 3. 옷 낮 꽃 4. 밭 숟가락 젓가락 5. 굴 반달 수요일 6. 밤 마음 몸무게 7. 입 집 수업 8. 공 한강 강아지 Munjang ikke or reading sentence. Bachimemu umgwa gyulhamha면 bachimul dwe umjul chusorero umgyo barumhamnida. Or meaning, the final consonant is pronounced linked when it meets a vowel. So example ana kay ang papul. Papul. Ang pagbasa or pagsulat sa papul kay papul. Papul. So instead nga papul pagbasa, mahimo ng ikaduhang syllable ang biyop sa final consonant sa unang syllable. So ang pagbasa ana is papul. Papul. Ikaduhang example nato ang mukoyo. Mukoyo. So ang pagsulat ni ana kay muk-o-yo. So instead na sa muk-o-yo pagbasa, mahimo ng naa sa ikaduhang syllable ang kiyok sa
final sound ni unang syllable or final consonant sa unang syllable. So, ang pagbasa ni Ana kay mukoyo, mukoyo. Ato ang basahon isa-isang example. Umak, umak. 한국어, 한국어. 할아버지, 할아버지. 집에, 집에. 구치, 구치. 이름이, 이름이. 굴어요, 굴어요. 앉아요, 앉아요. 읽어요, 읽어요. 문장 읽기 연습 1번 다음을 읽으십시오. 1, 무리, 2, 문을, 3, 앞에, 4, 닫아요, 5, 싶어요, 6, 있어요, 7, 깎아요, 8, 읽어요, 9, 앉아요. 2번 다음을 읽으십시오. 1. 창문을 닫으세요. 2, 사진을 찍었어요. 3. 책에 이름을 쓰세요. 4, 물을 마시고 싶어요. 5. 아침에 병원에 갔어요. Ug mao kadto ang lesson 2 sa atong 한국어 표준교재 1 or Standard Korean Textbook 1. Ayaw kalimot sa pag-subscribe para sa mga musunod pa nga videos.